Ali na ko dire. Pag duha na kakatuig wag gapon kay nagdako. Kaon diha. Pagbukbang di Angela, pagkaon di Angela. Saan pagkakwarta mo? Duha na kakatuig wag gapon ka ni dako. O kana. Sa pikas ka na kay organic na ha. Kung nimo di ta kakwarta nimo. Hoy. Kaon di mukbang. O kana mukbang. Saan naman taon mo, oy? Duha ka tuig, wani boy dako. Mura magipakaon man ta kag kuan. Ipakaon man ta kag sakto. Kaon diha kaon. Ay. Diha lang ka ha. Pagbukbang diha ha. Ayaw dira sa layo kay mapakan tag bitin, Diyos ko. Impas ka ron. Huy! Ganda! Tuy, asa ka? Hello. Hilain pa ato ba? Ano man? Narilisan na ka sa 4-piece, wala pa. Wala pa lagi. Ano man? Di man releasean ang mga sap. Nakadawat og sap. Sayang nga. Ginoo ko na. Ay, sabay ka doon ako nakadawat. Buang mo kay report kasi barang di buang mo kabalo. Ay, dili ikaw ka. Ayaw na paakang baboy. Huy, balik ka ba? Ano man? Kita ka sa kanding. Unya. Ambak ka. Sige, ambak lagot, ambak ka. Ambak siya. Sa tricks na ibalaan. Ambak ka. 1, 2, 3. Ambak. 1, 2, 3. Go, jump. Ay, di ba tiri man good ni? Ambang. Asa man ni? Apit ng pista sa inyo, di ay no? May 3. Jikiki ninyo ba? May 3. Mag-usang mo anak. Pag iyo may kanding. Timing din no. Hello? Oh, Baligyan nimo. Baligyan ako ni. Gamay pa mo kay na. Ay, ali ako diri. Gamay kay niya payat pa jud. Ikaw na Dili himso. Paminaw sa ano mag tuig na mangguni kapin. Duhan ta jud ka tuig. O doon na katuig pero anak pa. Bogay ibaligyan ako no kay lakan sige ko dako kay ko gasto ni maniman wala dako. Pinapainom nimo nig vitamins. Nadi vitamins ko naman na asin ug tubig ra man. Sus kabugo nimo asin tubig. Nanay vitamins sa mga hayop. Asa? Dili oh. Agad. King's Vita Plus para na sa mga hayop. Kanding, baka, manok, baboy. Ay pwede di siya siya pwede sa manok. Oo. Sa Isagol ra nimo ni siya sa tubig or pwede mo ibutang sa mga kanilang pagkaon gan. sa feeds. Oo, kabalo ba ka naman na siya vitamins, amino acid, calcium, electrolytes ug probiotics. Unsa man na? Pangpadako sa muscles, pangpa-healthy, anti-stress sa mga hayop. Ang mas hayop pa mas stress. Ay magpamulod ako. Oo. Ano ding dako kay ka? Wala ko giinom amaw. Ay abino gikaon ko Hayop yung ra ni nag-apil. pwede. So, Gamitan na palita. So pwede siya sa akong ex. Ha? Pwede siya sa akong ex. Dili pwede. Hayop man to. Ay, lahi man na po kay hugot no. Basta pwede siya sa kanding nimo. Ani na lang wa kay kwarta dara. Exchange na ta sa kanding. Sige, exchange sa Ay kadili kanding. lang. Exchange na lang ta. Imuha na na. Oh, nya pangitag kanding na paimno nimo ana. Ay, sige. Bye-bye. Hoy! Scammer! King's Vita Plus. Ulit sa akong libog ko. Kung saan man ako, gawa naman ko kanding. Buang-buang gini si Minda ba awa. Hindi ni klaro scammer, bin atay ni. Ay! At doon din ako si Ising, karon ta. Nailag kong Minda, karon si Ising na po akong larong bantay lang ng buangan. Hanggang dito na lang pilit ko paglaban ating Dili mo sulod kay kawato na pud mo. Ito'y baliwan na sa pagkat ako'y anong payat bang kay Sing! ka? Na-stress ka, gibulagan kasi mo uyab. Ay, pag stress. Sing! Mamayat man siya. Ising, ayo! Huy! Kumusta mo? Nagkuhan si manok, uy! Ang sarap po ka nang hiring na po ka na ikawato nun. Buang. Tanong-tanaw na po mga manok. Hindi po na po ka na andado. Si Minda man ato, dili man ako. Hiring na po muna ikawato nun. Hindi pahawa mo diri. Paminaw sa bang. Ako na binamayat, ang diyan nagbuol ko ani ba? Ano namayat mo na kay? Ambot. Bumaod yung mga naong. Arang panigamay. Kalay lang. Usa na pod na. Ako ikuhan sa mga bang. Pras ko di sa imuha ron. Ano, gusto ko bang ka? Ay, hindi ko ganahan yung mga kiriwan ug kamot. Kuno. Mana naman to, nakaon naman to, nalibang Nakaon na naman gyud, kuha na gyud ninyo, wa mo yung mga puangod. Ani ba? Manok niyo ba? Gusto ka mo dagko yung manok ng taman? Ay, gipakaon man ako na, wala Dili. problema nagpakaon ko ano. Oh, feeds yung ginapakaon Ay, kami. na oh. Ano di ay? Ang gwap.
Ay, saba kaning pangitan. Ano man? May ano ba pag ukaron? Sana po ng bago nimo kuan scam na pud ka. Pamino sa dira, uy, dugay naman ni pero advice na ako sa mo bapakan-an na kuan page niya sa gulig. Vitamins. Kailangan pag vitamins ang manok, wala ba kay nag-vitamins ang tag-iya ang manok na hinuon? Alangan maski pag ikaw mag vitamins, din gyapon ka maepektuhan og Ayun, vitamins. ako ng vitamins sa manok, magay ko na vitamins ang Pamuinom manok na, na nangayay kayo manok. pamuinom na lang kag Piros. Ani ba? Kani Unsa man na? King's Vita Plus. Oh, King's Vita Plus multivitamins plus minerals plus amino acids, electrolytes, essential elements plus probiotics. Grabe. Ay, para sa manok. Oh, Ay, pwede na siya Di ko pwede sa sa hayop. Tanan kay ora. Oh, pwede sa kuan eh. di maka. Ay, sa akong uyab, pwede Oh, na pwede hayop siya man to. Oh, gani. Kandira kabayo, ero, baboy, manok, baka, kanding. Ang style ani, isagol nimo siya sa feeds. Sige, sama. Tapos, Nakahiring na pud siya nga, kuwaon na pud ni. Ay dili bitaw ay si child. pangawat gyud dira. Isagol lang nimo ni siya. Oo. Dagan mapalit man sa mga agrivet mga ano ba. Pila pud ni. Basta pangutana lang dito. Sa ano asan siya mapalit? Sa mga baligyan mga feeds, good. Mao din siya. Ay na lang. Gumakay nakakwarta wala. Wala. Ay, kaya Tango na lang nako. dili utang. Ay, ay sa tang. Unsa na? Ay bas ako baka dai lang ba ani na lang. Kani kay gamay-gamay pa man ni. Oh. Ibilin ko na sa imuha Tapos, para gusto ka managkuday ng mga manok ipag-inom na ipakaapil na siya sa pagkaon. tapos, Imuha na na. yung sa man pagkain na wala na na. Daghan pa man na na unsa di ka diha. Ay, Kuha dili na. pwede, dili mo na. Kuha na, makapapalit ko na. Sige na gud. Uy, mura kag dabuang di magtindabang ilang gud ta uy. Gani no, asa di ka gikan ani tinuod ka ni. Tinuod gay na no abno man day ka. Sa mga hayop bang kani tanan. Sa hayop gay na no pwede po ka mukhaon na para magwapa-gwapa pug kagamay kay mura naman kag kanding og naw. Sige na. Imuha na lang na ha. Pasaon sa nako na Pastor Bros. Sige sige kani. O kana. Si mo na nang Oh, isa ka sige. manok ha. Unsay breed ani? Look breed. Tako na kay ni gwapo kay naw. Ay gili ko Pwede ni. ginibig ha, may big jud Isipon mangguro ni. Jud eh. Sige kani, para ako nang Awa ni awa sa ba? Awa yung lubot. Ano ang pak awa? Ano nakabuhi. Kabuhi. Una lang ko ha. Una ko ha. Sige. Si makawa ginoo ko mausap pa mo huna. Kings Vita Plus Animal Feeds. Ay, tama jud siya. Ano man aba jud ako mga hayop ani. Katong lang po kaya akong ano no? Uyak pakanon pa inumon ako ni para manaba og samot. Pihin na nadaman na ha. Ah, Oo, dagan kina kong baboy, di ba? Tambok kayo. Tangko kayo ay natingala kay ko. Oo, Paspas sinanag ko. tungkol na sa King's Vita Plus. Ay, kabungga. Para hinso ka nga itong mga alagang hayop. Grabe ikaw pala tambok kayo. O baka na ha, bro, ay pakalimti itong vitamins nila. Okay. Kaya mga tae, kuha ha, para di ka malimaho, dili tayo report sa silingan, kay pila nakasilingan ng report, dire! O sige. Nahulog na. O, sige ha. Ginamassage lang na ako ng baboy. Pag nagtubig, Nana ni tubig with vitamins. o, massage ha, para ganahado siya. Ay, ganahan. O, sunod na ha, kato ika 62 na baboy na pod. 62 ka buk i-massage. O, kano, di ba higda siya? Ganahan siya nimo. Ida, Oh, na akong offer sa inyo nga ba kay kabulubi ako nga nagwi ka baboy. Kasi offer ninyo. kani. Saan na? Kings Vita Plus. Oo. Operan ko ni mo ana. Sa kuha man nagikan. Ha? Asa man po kagikan ana? Kay ano kay Salumi. Na ako nag-offer kay Salome. Tapos, Nya si mo nag-offer na pod. So wala niya nagigamit. una nagi kami gi ano yun sa gilis na banok ra pod. Listag man no? Oo. Nya ibaylo ni mo diri na pod. Dili gi opera hindi ka kay nagkabulok nga nagbuhi ka baboy. So basi gamit kay kani ni ba? Sa kuha ginigikan so akong mga baboy nagamit pod ani. Ay bantog na dako kaayo tama gyud sila O dagko. di ba? Dagko uno healthy kaayo. Dako buko ang isa ka baboy. Oo ka na di ba puti king buko-buko? Oo. Oo. Nya, Di ba hamis king baboy? kaya nga baboy lagi na pulo og buhok. Di mo na baboy. Ay, baboy ako na dito dire. Ay, si Manay. Ikaw dyan ising ha. Kasi ba kinita Ay, mo kung gamay-damaya dila ising. Yung yan din sa kong kulungan. Painom lang ako ng vitamin. I-try niyo lang niyo. I-try dira. Kasi try lagi mi ani dagan king stock. Lagi kag stock na ana. O sige, nagaan ko dito dagan ang kusakupan, nagamit ko nindot dira siya. So Gan minindo. ani na lang imo na lang nabitbito ko lang ng isa ka anay. Lugi ko uy. Di lagi ka malugi kay kuan man basta bitbito ko na ng isa ka anay. Sige, bit-bita ha niya kung mga anak, ako ang mga anak Imo ka tanan. ng anak, ako ala ang anay. ha? Sige,
Sige na, kaya ako rin po butirada na sa anay para makaanak. Oh, ikaw na mitira? Para timid ba, dili ka sa ano, dili na barako-barako. Ikaw na bit-bit. Sige. Sige, bit-bita daan sa ha. Ay, wala yung maong. Nakalimutan. Si Manay man na. Saan mo doon na ising? Tura, oh, tura. Ay, pabalik ko lang sa mga ano ah. Di mo maalis ha? Di na ako na maalsa, di na ako makaya. Ay, dili po, hindi mo maalis ha. Kasi kung dili ka, ako na naggamit ani, magmahal juga mo dako. Mao lagi na akong gamit diri, usa akong kumana. Dagan ko ana lagi. Sige, dili ka ani. Imo na lang na para sa mga manok. Oo, sige, sige. Kung mahimo imna pod para murag manambok pud ka. Yan, nalimpyo na. Nalimpyo na tura ko tanaw, mga natay na di ba? Feel na ako. Kunya, kung gikapoy na ka, pwede na ka matulog po dara ha. Ayo, uy. Same-same naman mo. Mali, gikapoy ka. Pare-pareha biya, tatara Kita doon. Tulog na ta. Mukha ni mo. Di ba? May kung si mong upuan ba, si mong upuan. Gapay mong kwarto. Sa mga plano ni mo, no? Sige. Sige, higda na. Ayo, magsibahang kabanta diri.